sa magandang bangon na langkata na bunlota na ebta na kay bungkag na Mayang adlaw karon nga Sabado mga kabisyo. Mayong morning ninyong tanan diyan may pagkisi-kisi. Hasta na mga kabisyo na to diha nga mao palay pagbangon. Malit ka na po ron. Kay pagmata tuwa dayon, bunlot dayon sa cellphone. Muna ginatong nakasanayan mga kabisyo. Sa karon nga mga panahon, di pare sa una pagbangon, hikay dajon. Aron di malit, intawon. Mo gina silhig, magdigamo silhig, limpi-limpios, kilid-kilid. Limpios na taran karon. Ang nataran tanawa. Nako. Mga ginaron mga present days mga kabisyo na not like before. Nga sayo kay tang mangmata para manghikay karon. Sayo ka mo mata pero magsige pag dinuslok anang imong cellphone. At now karon nga Habaldu, Sabado, Saturday, Shatong Day, Saturday. Sa mga shot ninyo ron. Karong adlaw ba ang celebration ni Kulot, Rinantik, Kulot, Yasay, Ogni, Salde, Bungloy, Bakol, ilahang happy birthday. Happy birthday. Di ay sa mga nagsaulog sila mga adlaw nga natawahan ko din kamo gilwa, gisikmag, gikas bilhan sa iyong inahan. Happy birthday ninyong tanan. Ga. Kanta. Happy, happy, happy birthday. Oh, what a lovely day. 'Cause it's your special day. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog ninyo sila lang. Hindi namin mo asa pa. Sakit baya kay mo asa. Asagod. Asagod. Asa! Nako. Tayo sana mga kabisyo. Happy birthday. Wish you more birthdays to come. Of course, good health ka nun. Basta ka na inyong mga pagpangaliyag, pag-ampo nga, tagaan mong taas nga, uglugoy, kinabuhi, ha? Sama kong giing, sama sa kong giingon, ni aging adlaw. Sa uman mo pag-wish, ana mga kabisyo nga, ultimo ikaw, wish ka nga, maayo imuhang lawas, pero grabe ka mo bisyo. Saan mo nang imo, tinunto? Pagwa. Alright. Wish na lang kita tama na kung sa kuan pa, drawing. Puro lang ta drawing ani. Sige lang, at least na drawing sa tong una-una. Diba, Jolian Subiaco Camille? Camille? At kanas may barangay Maduaw. Japanabo. Ni Nicolas Milgo may pug kisi-kisi dyan sa may Dumoy. Okay, salamat sa tanang mga kabisyo di ay nga naka-avail sa mo ang Operation Tulong yesterday once more. Diya sa may Barangay Wilfredo Aquino. Salamat kasi yung mainiton nga pagdawat sa Labridyo sa ilahang araw ng Wilfredo Aquino. Alright, sa na mga barangay officials da, especially kay Barangay Kapitan Jimmy Obial Jr. O sa na mga kagawa diha, may morning ni tanan. Salamat kayo sa na mga kabisyo na to diha sa may Wilfredo Aquino, labi na sa may Sarfield Gym. Daghang salamat sa inyong pagduyog sa kasaulugan sa araw ng Barangay Wilfredo Aquino. Alright. O, siyempre, ang Operation Tulong mga kabisyo na anak kanunay, basta
at akatangi lang mismo yung mga barangay ay mudas-das na diha sa inyo good. Diha sa inyo good. Kay Nicholas Milko, my morning, ni Roy Villamera. Diya sa iyang honey mira ko no, may pagkisi-kisi ang ni Miss Rose Lagonde, Rosaline. Ang ni Rowena Olasiman and John Pel Sedero Mahinay sa may Ireland Garden City of Samal. Sa may barangay Kaputian San Isidro, og ni Richie Bulyoko, og ni Junel Galicia. Nagkape ko no sa Kabuntagon, bugnaw ng adlaw. Ni Mama Josephine and Papa Ronel. Og kay Nicole nga way kaon kabe agoy noy. Ano man na. Og ni John Floyd Stallone season ni Aij Sokyas and Lisa Arges. May morning niyo tanan niya og ni Angelo Almares and Jimuel Diaz. May morning niyo tanan diha og ni John Dexter Bahalya. My morning. So, mulayas na ko mga kabisyo. Danghan salamat yung tanan. Amping, di mga lumping. Kay, wala may replay. Okay, salamat yung tanan. May God bless us all. My morning. Sa mga timapos ay kay Kuanday, kay Kagawad, Arnold Murado. Sige na greet na ko every morning. What? My morning ni mo ni What? Ug sa imong kapikas, kinabuhi mo honey, my love, so sweet. Si Ma'am Liza, Lumanog Murado. Sa Murado Hardware, daghang salamat. Kano na din si Gawad. Di lang kapas kagawad. Di Mcmail Macaldo di may morning. Di John Ray Herondillo Surigao. Di sa may Portville subdivision og ni SG Kapida og SG Surigao. Og ni Mark Salila, shout out ko na ni Michael Salila nga nag-opening sa iyang frozen products karon. Okay, way sample ha. Sampulon kol. Ay ni Kilikano Alforque. Morning yun din siya. Asawa ko nung nagkape ko doon si Mary Jane Alforque. Good morning. Good morning. May God bless us all.